Maayong adlaw, mga batan-on. Happy International Youth Day. Kabalo mo, kung International Youth Day, murag giingnan ta sa kalibutan. Oy, batanon pa ka. Lingawaw pa. Kay basin ugma, buntag, mahibong ka ang imong paborito na kay haplas og init nga tubig. Ang kabatanunan, murag cellphone, battery. Full charge sa buntag, pero pag abot sa hapon, labat na, pero dili gyapon manguli. Unya kung pangutanon sa ginikanan, unsay gibuhat nimo tibok adlaw? Tubag? Wala raman. Pero hurot ang load, hurot ang data, hurot ang kusog. Ingon sila, ang kabatanunan mao daw ang paglaom sa nasod. Sakto gyud. Pero usahay ang paglaom sa nasod, tulog pa hangtod udto. Mao bitaw ni naay International Youth Day. Aron may numduman nga dili lang puro paglaom. Dapat naay lihok. Panahon sa atong ginikanan, ang pinakasosyal nga status kay naay TV sa balay. Karon ang status naay Netflix me, pero wala gihapon sudan. Kaniadto kung crush nimo, padalan og sulat, karon DM na sa Messenger. Unya kung wala gisin, sakit kaayo sa dugan. Sa una, heartbreak. 2 ka tuig pa bago maka-move on. Karon, 2 ka adlaw na. Kay naay bagong gwapo sa TikTok. Pero seryoso nga batanan. Samtang bata pa ta, bata na ng mga butang nga dili pa magreklamo imong tuhod. Lakaw, eskwela, sayop, sulayan balik. Kay digabot sa panahon ang yulo, may imong yulom. You only limp once manoy. Busa karong International Youth Day, hinumdumi, dili ka magpabilin nga batanon, pero samtang batanon ka, mahimo nimong mas buhi ang imong kinabuhi. Mao, magselebrar ta. Kay kung dili ka magselebrar karon, basin sunod tuig, wala na kay kusog para magparty. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug abangan nato ang atong English version ug Tagalog version nga upload nato sa Sir Parts Online YouTube channel, sa Facebook Christian Reed Partosa ug sa ato nga puhon TikTok. Maraming salamat. Bye everyone.